Kini akong isul sa inyo ha, para lang gini siya sa mga karaan ha, dili pwede ang beginners ani. Nainungutan na unsa ko nahimuon para paspas mo dagko ang bunga sa imong saging kung apektado ka na sa sigatuka, labi na gyud ingon ini ay imong dahon, nagpait na, kini ang buhata. Ayud ka ba nga ang stock sa ato ang saging musuyop og tubig kini siya? Kini siya. Kini nga to ang stock musuyop ng tubig mura ni siya sponge. Naani siya mga bangag nga dili makita sa ordinary microscope. Kini nga to ang stock pero pwede musuyop og nutrient. Kini nga to ang bunga naani siya less than 30% nga stomata kumpara sa dahon sa saging. Muna nga ayaw kabalaka kung mo-spray ka ini og foliar fertilizer kay masuyop gud niya. Pero be careful lang gyud ka tungod kay gagmay kaayo ang bangag niining mata niya. Unya dili pud ingon na kadako ang timplada nga imong ihatag pareha sa foliar fertilizer nga gihatag nimo sa dahon. So amping sa pag-apply og foliar fertilizer sa imong bunga para dili pud siya madaot. Pero kung matama ang imong application, paspas mo dagko ang imong bunga ug makaharvest gyud ka nga aduna pay dahon ang imong saging tungod sa sakto nga nutrient nga dadawat nila. Kung mo-apply man gud ka og abono sa tuong punuan sa tuang saging, taas pa kay nga proseso kaunon sa tuong mga root hair pasaka dinhi sa lawas sa saging dito sa ihang spinal column padulong diri sa bunga dito padulong diri sa ihang bunga perting dugaya pagud sa proseso kay iagi pa man sa dahon para maluto ang ato ang abono nga ipadala sa bunga. Samantalang kung ato ang i-spread diretso sa bunga, diretso na ang mga nutrients sa bunga nga makaon niya ug mudagko dayon siya kay wala na may laing pang agihan. Ang pangutana, unsa nga foliar fertilizer o nutrient ang atong i-spray sa atong saging apil sa ban spray para mudiretso sa bunga. Mauni ang pinaka-importante nga mag-amping gyud ka. Una, akong gigamit diri sa kuha, nag-apply gyud ko og zinc. Sa kada 16 liter nga tubig, 4 ka kutsara. Nag-apply pud ko og potas, nag-apply pud ko og urea. Potas ug urea importante kaayo sa iyaha, labi na gyud ang potas. So kung naa kay putas, naa kay urea, naa pa kay zinc sulfate para sa bunga niya nga dali ra managko, apilan pa nimo og organic matter na to para diretso gud nga naay mo process sa bunga, paspas gud ang bunga nimo managko ug sigurado nga dili ka magka problema panahon sa harvest.